Hello guys. Karon lawa manglimpyo ta kuan exhaust valve sa main engine. Dili sa tao proper uniform. Karon nakailis ta uniform. Sudah to trabaho. Let's go. So, karon magamit ang trolley kay ang atong mga pyesa bugat kayo aron di madaot ato likod og inarsaha. So diri nakababad atong pyesa, una nato kwaon ang valve seat. Mao ni siya. Valve seat sa atong exhaust valve assembly. Susunod ang valve spindle. O ato ning badlawan kay ang iyang hugaw mura nagpita. Ya ato na ipatulo aron di ta magkalat-kalat sa salog. Ug ato na ikarga sa trolley ug ato na ihatod karon sa operating room. Ang operating room sa barko mao gitawag nga engine workshop. Nadiri tanan mga tools ug natputay workbench para hanay atong pagtrabaho. So, gamit ang karton ato ilatag ang karton aron di ta magkalat-kalat. Ibutan nato atong valve seat ug atong valve spindle ug ato ihipos atong trolley gagamiton na nato unya. So gamit aning plastic container, ang trapo, flathead screwdriver, face shield, tapos dust mask, then ang atong portable electric grinder. So, grinding na ta aron magsugod na ta sa atong paglimpyo. I-unwind na tong cord nga kani isaksak na to sa 110 volts na outlet. The face shield. O sugdan na to og scrape ang hugaw atong i-grind. Cup brush na itong gamit ron nga sa grinder na to. So ato lang brushan ang hugaw ug makita ninyo ang diferensya limpyo ug hugaw nga part. Ug karon ato po limpyohan ang valve face. Dire dagan ni siya carbon deposits dire ato ni pantangtangon. Time lapse din ta aron chuy. So, mamantaan din sa itong pag-grind. Nag-grind na nato tanan. Ato rin ang trapuhan. Aron sinaw ang atong valve spindle. Buga-buga gamay. Smile. O ato rin ipadaplin. Kay aron sugdan nato itong valve seat. So, na itong valve seat ato gyapon siyang limpyuhan. So gamit ang screwdriver, tong flathead, tapos plastic container aron di ta magkalat. Ato sang i-scrape atong tanggalon ng mga baga ng mga hugaw. Tapos ato rin tagtangon ang iyang o-ring. Mana yang o-ring sa valve seat gamit na. Tapos sunod na to tangtangon ang sealing ring. Mao siya ang sealing ring. Ato gyapon siyang i-dispose. Lisa to bag-o. Once matanggal na siya, pwede na ta magsugod din sa itong trabaho. So, sugda na to limpyo ang valve seat. Susugod ta sa taas, hantod ta sa ubos ani. Yan makita ninyo ug magian sa cup brush musinaw na siya diretso dayon. Apil ning sa mga bangag-bangag sa tunga. Ug diri sa iyang mga spaces na yung mga gap kato sa o-ring ug sa sealing ring. Ug time lapse na sabta aron chuy. Apil ang sa sulod ato yung limpyuhan
O once mahuman na ta, ato na dayon pasinawon, trapuhan na to, buga-buga gamay, trapo. So, nato ra ka simple na trabaho, around mga 1 hour ni siya nga trabaho. So, ato na ibalik dito sa uban pyesa, aron dili siya magkalat-kalat gamit atong trolley, ato ihatod balik. So, atong pyesa limpyo na. O ato na rin i-secure. So, simple ra kayo nga trabaho, guys. Oh! Wala nagtrabaho, guys. So, mawala to akong gitrabaho. Hugaw yung kamot. Hugas pa yung kamot. Ya, pinagpawisan sabta ng maraming singot. Sa sunod na po video, abot lang unsa tubuhaton. Basta kay kuan. Lingaw-lingaw na tayo sa page. Sa akong YouTube channel, subscribe lang mo. Ay mo kalimot. Bago mo dire. Shoutouts later. Shoutouts ka. Moro to karon, ako si Istong Casinio, tanong mo karon sa Istong TV.